Sunshine News Blast. Ipahigayon ni adtong Marso 17 ang sampagiti planting activity. Ang detalye ni ining maong balita magikan sa atong kapartner nga si Genevieve Ocampo. DYAR Sunshine Radio Report. Gipahigayon ni atong Marso 17 ang sampagita planting activity sa Mactan Bridge Park, Barangay Pahu, Lapu-Lapu City, uban sa mga tourism stakeholders ug lokal nga opisyal sa syudad. Gipanguluhan ang kalihukan ni Mayor Cindy King-Chan, kauban ang mga miyembro sa City Council ug ang Cebu Maize Alliance nga gipanguluhan sa presidente niini nga si Cleofe Albiso, Managing Director sa Mega World. Matod pa ni Albiso, nagkagamay na ang sampagita ug nanginahanglan og suporta gikan sa mga mag-uuma ug komunidad aron mapreserbar o mapadaghan kini. Gidayeg usab niya ang lokal nga gobyerno sa pagpaanyag sa Mactan Bridge Park ug giingon nga ang sampagita nagrepresentar sa gugma, dungog, dignidad ug pag-ayo. Mga hiyas nga angay ipasigarbo ilabi na sa selebrasyon sa International Women's Month. Matod usab ni Mayor Cindy King-Chan, ang pagtanom sa sampagita nagrepresentar sa gugma sa nasod, dignidad ug panagiusa ug magpahinumdom sa garbo sa kultura ug mabiabihong serbisyo sa Lapu-Lapu City. Suma sa mga opisyal, kabahin kini sa mas lapad nga programa sa syudad aron mapalig-on ang urban greening, mapanindot ang Mactan Bridge Park ug mas mapadani ang lokal nga turismo. Gilauman usab nga pinaagi sa maong inisyatibo, mas daghan ang residente o bisita ang moapil sa environmental conservation ug community engagement. Alang sa DYAR SMNI Radio Cebu, kini si Genevieve Ocampo, kapartner mo sa balita ug serbisyo. Dagang salamat Genevieve Ocampo sa imong report. Kapartner News Blast. Samtang Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.